kakaon ko while ga-vlog. Kakaon ko kay kuan man kanang sa tawag ni kay night shift man tanya medyo tukad. Super fan, this is Super Migo Bay og karon kay wala ko lain hawnanan. Kaniha mag-vlog unta ko nya kay naglami man ang tulog nya night shift ta. Naglami man ang tulog so nakamata hapon na. Nya atong nunan ron magkaon lang taog pansit canton. Ayun na vlog. So man siya to kanon ron dayon. Mga unta ninyo. Super fam, still padayon lang sa pag-support sa akong channel kay more on vlogs pa or more on videos pa akong gamon kay katong akong unang mga nangadtuan sa diri sa part sa Mabinay wala pa to kuan. Daghan pa kayong mga kuan diri mga tourist attraction ba. Kato siya, wala pa to. Gamay pa to siya. Napay lain, napay Mabinay Spring. Napay hangin spring, napay falls sa ubos sa spring. Napay swimming pool dito sa spring. Daghan basta part sa kuan hanang sa Mabinay. Daghan na siya napay katong kuan. Daghan ning cave diri sa Mabinay. Napay Bugsok Falls, daghan pa halatuan. So sel padayon lang sa pag kuan jud, padayon lang sa pagsubay mag-support nako. Dayon naa pa diri sa Mabinay ang firing range. Kato ganing kuan gani kanang dinha katagan ha mag-practice ta og puzzle, mag-practice mag-shoot ba kanang mag-puzzle basta mo nagul siya nang magkuantag puzzle gani mag-abang magbayad man ta ana no then magkuan ta dito mag-practice ta shooting kanang puzzle gud nang kuan kanang object nga imong gitargeton dito na ana siya dito then sooner or basta soon lang gyud mag-abot lang ko ana nara na siya dire. Basin pod sa uban nga daw full rapod sa Mabinay or sa kuan dire Mabinay or sa Manhoid kay taga Manhoid man ko but dako Mabinay ka trabaho. Ug asa ko dapat nga kuan nga mag-vlog. Ako ra pa nagpabalo ninyo sa Hido Solay, sa dire sa Mabinay, sa Hido Manhoyot. Ako ra nagpabalo basta ang importante padayon lang. Padayon ko sa kaon. So, basin mawala then makuan na kanang back to normal na kita no makaadto ko lang lugar makakulab tong mga sikat-sikat para makakuan ko ba makaginaw. Sooner lang yun, sooner yun. Daghan pa diri sa Mabinay nga mga panan-discovered nga mga nindot nga view. Dahil itong cave nga akong kisugutan ginihasa kung ano ito sa may bulwang cave. Ayun, sa patilain dire sa kuan daghan ang Mabinay na kuan na siya kanang tawag na siya og capital cave of the Philippines. Ay daghan jud kay siya langob. Ayun ko Tulad lang yung ang mga kuan po dire ang mga kasapaan o ang mga kailugan dire mas daghan pag ipong isda basin makakuan lang po ko ba makakuyog na yung mga ay isda dito ba
soon lang yun, soon. Still on lang yun. If praying wag kita mga makakwanta ng mga vloga. Kay last time nakalimot po ko atong vlog katong time nga naghubas sila og sapa ba kay kuan ga-effort yun sila og hubas kanang gimakinagid nila ba mga 1 day and 1 night po silang hubas. But wa mo koy tulog ato nga time kay duty man ko but day off to na ako nga mo nga panahon. Day off to na ako nga adlaw. Wa lang jud ko kanahon na kay di pa man ko active ato sa YouTube. Nagkama lang ko sa account. Although kani akong YouTube last year lang na nahimo but nahimo kong active karon lang ato iga 2021. And hope so nga padayon lang gyud. Ang first vlogger sa Mabinay og Manhoyod. Kung mapadayon na gyud nato ning mga ano, hope nga di maabot ng ubang pandwa sa ing naso deres tuwa. Nabuya ba? Normal ng tao wala ng pandemic. Maka-free na tabs na sa tomato. Kaya daghan pa kayo ng kuan. Ang Negros Oriental o Occidental mas daghan gyud pud siya nga kuan. Daghang mga resort, mga views. Basta mga daghan ni ang Negros daghan. Then kung mawala ng pandemic kamo pong mga taga Lagyo nga ganahan mo mari sa Negros Oriental particularly dere sa Mabinay welcome na po muna mo dere kay kan mapon may kanang friendly town man ade pa karon kay na po may pandemic more on curfew pa man. So ako gani mo ulit man ko nga another day. Ato na pud ko manhoy ng mga vlog. Pwede po i-vlog na ako gikan ko ako ang pagkingas ko motor. So mga kay amo ang balagot. Hindi gud na utog motor kay do mas buntod. Yang motor dar mas kasada ko to ma siya. So nahurot na gid siya. Horto sa pansit kantong nga akong kikaon kay dali ka kung kaon. Nya kakaon ko while ga vlog. Kakaon ko kay kuan man kanang sa tawag ni kay night shift man ta nya medyo tuka man kawatan ng tagtulugan ni ha. Ben ako tawo ray makabulong mga wat kanang pritulog. So ako na magkaon-kaon lang pud ko while mag-vlog. While nga magkan ba? Mag-sulti dayon anong kaya kisote then sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel please subscribe and hit the notification bell para updated ka mo sa akong malapot nga videos puhon. So I love you super fam and thank you.